hanggang yuta, may bukid ang alabing taas. Hari-halilang nasunong langgam, waling-waling para sa pagulakan. May gulawan, bukharing durian, lubingok sa bukas lamihan, itang bunong, daghan umindong, nga kapag pinahugihan. Ang naglangkong mga probinsya, mga dakbayan nagkahiusa, may bituhan nga Diyos. Davao de Oro, Davao Oriental, Northern Occidental del Sur, siyudad sa Davao, Panawatago, Samal Island at Itubiros. Davao Region, ipanganigang mga pahanding pinaiyaman. Yutang di mahal sa Davaoenyo, makugihong mga tao. Garbo sa kanan ang Davao Region, ang yuta nga gipangga.